Mao din ni ang behind the scenes sa Januam Mix TV 2.0. Mao din ni ang content nga among gihimo para sa maong video. Para pod malipay mo mga idol. Ang sa gustong mo tanaw ani nga video nga human na siya og edit, bisitaha lang ang Januam Mix TV 2.0. Naani mo makita didto nga limpyo na pagka-edit ug nindot na siya tan-awon. Dili lalim ang maghimo video mga idol. Labi na sad kada adlaw ka magunahuna kung sang imong content para pud na kay ma-upload. Unya human anag shooting mga idol. Uli sa balay, mag-edit na pod para inaay inag-upload kada adlaw. O mga idol, sa mga gusto maghimo og content din ha, sa mga gusto mag-vlogger din ha, human na ni ang maong video para na sa kay idea kung giunsa na mo paghimo ang maong video. Oh, berdagang dito pre. Oh, di ba? Tidur. Ano tama mo? Okay, ulit. Balik tayo sa pare mo. Yan ko Rodrigo. Yan kita. Ano yung pawala? Laboy ba? Yung tama ko. Okay. Rolling. Action. Cut. Kau tu action pre. Kau tu wala pala. Kau ni ngana na. Kau tu action. Tako. Kau sa kau. Fokus lang mo. Anak ko. Rolling action. Sakto pre. Okay ba ito? Okay, balik ka lang. Anak ko. Okay, sakto to magalingan mo na to. Sakto. Okay. Rolling action. Lingi. Oh, lingi na. Lingi. Oh. Okay, rolling action. Cut daw kana. Okay. Sunod. Kari pre. Itu sampai lucu. Dari kami. Ada pre. Baru mata. Apa ada? Ya, asih patah dambing. Ini dah dong. Dari kami. Dari kami. Saya. Dari kami. Dari kami. Ya, asal ang konde alo vlog. Ada ang ulo. Okay. Nanti kan ada apa? Ang dool pre. Nakaon dambing ko pre. Lagi dambing ay go. Wala ba din? Teka. Pasensya na mga idol, medyo magtuwad-tuwad yung kuaning dapita, namura na kong ungo. Laban lang kita diring dapita mga idol. Sumaoni kinabuhi sa content creator, dili ta kinahanglan mag-inarte, bahalag perting katula, perting dapawa, perting inita, og uwan, padayon gihapon. Nawala na guys, nagtuwad-tuwad na jud ko diring dapita, naingon na jud kong ungo. Relax sabi ka. Okay, rolling. Okay, rolling ka. Okay, rolling action. Okay, ko. Kiri ko ng kapot pre. Okay, rolling. Ada. Okay, ko pre lagi. Rolling. Yan ha. Okay, rolling action. Cut. Ko pre. Ko no pre. Laban mo dito. Kana mo ka. Dili ko para danay. Yan sa pre. Are, mana ko? Kau nak ko laban ko dito. Oh, pwede. Tanto yang kuan. Pwede simple. Okay, ko dagan pre. Dagan pa ko padung. Gikan ko dire. Dito lagi kan. Laban dito. Ay ko padung ko. Anak. Labay ka oh. Tawar ka ni laban mo. Pak, tawar ka niya. Tawar ka niya. Hoy, dali ka hoy. Bisa. Para dito. Ano lang. Okay. Ano ba? Ikuha mo pre. Ikuha mo. Laban mo dito. Kakatra. Oh, laban lagi. Okay. Dagan pre. Berikan din. Okay, rolling. Okay, rolling action. Cut daw kana. Okay. Yo kini kapatid. Ana na lingan sa dito. Lingan sa kapatid. Ana sa kapatid. Baik kat rolling. Okay. Dali dito ano dito. Okay. Patama kita. Ni ano din kinabuhi vlogger, guys. Gigi. Medyo mahugaw tayo gamay, guys. Gigi kan niya. Gigi ka. Ada lang ko sa. Nagkatawa lang ang pangag-ay. Shout out DJ Boyang. Guys, ni ani gini guys. Behind the scene guys. Tula ba di ay? Guys. Kali pre, slide mo pre. Ano iko ko balik agad pre. Ama lontong eh? Oh, iko pa sa matakok. Okay. Wala to.
Teka ko. Anak mo kay. Dito pre. Anak mo kay. Anak mo. Ako sa Ayo lupa ko. Rumah ko. Anak ko. Anak. Itu berapa tuh? Nah. Cari nih. Atau. Ada mau kebigo nih. Kalau kita itu, Kita sama kuan nih. Aduh, kita aja. Dekat terus nih. Nih, kau ada aku jaga, Dekat terus. Rolling ha. Dito ka. Rolling. Rolling action. Yan na. Dito ka, pre. Wala ko, pre. Dito ka. Nah. Rolling ha, rolling ka. Rolling action. Dog, yes, pre. Dito ka pre, dito ka park asa kita. Dito dire. Dito last ba? Kuha di ka nga. Dagan ka. Yung? Okay pa kayo. Ayong. Yang, smile sabi. Jadi kinabuhi guys. Mana kinabuhi sa vlogger guys. Dapat vlog pa mo. Apil mo vlog? Ano? Mana kinabuhi oh. Hello vlog. Katugan tag hello vlog. Na. Smile. Lapuhan ako pa na. Slide. Slide na ko. Katong saging. Kapag doon na harapin na. Dire to. Para to ang tangan pagka anggol. Para to lagi man. Dito ka anggol pre. Dito anggol. Dali ni saging. Nala sa ganalo gani. Ano por ibagos bitin ba? Okay, ko. Dito ka relasa daw. Okay. Anak ko. Anak pro abi. Rolling. Dito sana. Rolling. Hari ko. Slide. Konti naman ba? Bagus natin. Bagus natin. Bagus natin. Anak ko. Beng. Video kasi na ganito. Number ko ata. Ya. Guys, na guys. Bagus natin. Oh, na guys. Over kanina ko ni. Na guys. Sakit ng itlog na. Rolling, action. Siyempre, kasultin mo yung? Relax kaya. Kung hubog agon na matogak aran dapin sa agianan ana ra na. Yo si Buyong guys. Okay guys. Ito sa mga. Video ko beng share ito beng. Go, bing ritik, go, dire sa kato, ritik sa kato. Bangun dari. Isang tika nga, ritik sa tumba. Yan na slide lang. Oh, ritik sa ko, tumba ko. Slide yan dito. Ako ko ani. Tama, dari ko kayo. Ano ka? Kamu to. Slide na ko. Hindi lang, sa may kon. Sarap yun. Relax. Sige, rolling, action. Balik higda diha da. Yung Anak besok ya. Satu langsung tuh. Ada bigo ka? Ya, ada kemana? Suntik ako doon, suntik kapit ha. Yan agak agak kamu tuh. Nana, dari itu buka. Dari ko dito, dari dito. Nana. Dito buka daw. Nana, dari kami ada kemana, Pak? Nana, kemana? Oh, oke. Ya. Gua tanya. Saya mau zero. Nih, mana may daya yo? Zero itu. Ana na mana tumbar Tumbar besok. Oke. Puntahan sa kamera na. Ala kayo posible, mali naman kayo. Ang pinang panyo, yung sakit yan naman yung doon. Okay na? Ay, usap may. Okay na. Sige. Ano ba? Sige na to. Sige. Rolling ha. Sige. Rolling, action. Gataw. Ano? Balik ko sa. Na straight niya kuha. Dito. Na. Tali dito. Di mo to pumalo, pre. Sige. Sige. Rolling ha. Rolling, action. Stop. Ayun. Ano yung
Muna kinabuhi sa vlogger guys. Ha? Minsan katol. Bahalag kuan, bahalag kalibunan, katol basta dollar.